Mo ni ang sitwasyon karon diri sa Roads and Traffic Administration mga kaigsuonan, kun diin ubay-ubay ka mga tri-cab karon ang natanggong tungod kay wala pay desisyon nga mamahimo bang lukaton sa mga driver og kung gusto nga kung doon na pagtugot mga igala nga malukat kini mga tri-cab anong dili gud lukaton sa mga driver tungod kay gapanikad karon ang ato mga kaigsunan nga mga driver mga nanag-iya niini nga mulukat sila pero wala pa chance sa mga kaigsunan nga mamahimong ipalukat kanila ang nasangpit nga mga tri-cab tungod kay wa pay order ang atong dakbayan sa Guinea de Oro. So hangtod lamang sa pangindahay pangandoy ang atong mga driver nga nagmulo karong panahon tungod sa problema sa pagdakop kanila nga wala pay kining desisyon nga pwede nilang lukaton or marilis aron sab nga magbalik sila sa pagpanginabuhi o limitahan nila ilang kaugalingon kung asa sila dapat magbiyahe didto lang yod mga kaigsunan. Muna nga ang uban niini tuwa na gali gipangatod sa barangay Pagatpat ning atong syudad tungod kay di na masigo diri sa kining buhatan sa RTE labi na diri sa barangay Kauswagan. Muna inyong makita karon mga kaigsunan no. Kumakawa na ka.